Hallelujah. Praise the Lord. Maayo ang atong Dios, mga igsoon. Maayo ba ang Ginoo sa pagtapos aning tuiga? Amen. Atong pakpakan ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Wala gyud usa nga moingon nato diri, mga igsoon. Di gyud maayo ang Ginoo nako aning tuiga. Oy, paskag yung di gyud maayo. Pero kita nga nag-ila sa Ginoo, munay giingon in bad times and in good times. Sa gihapon, wag yun tayo ikapangutanas Ginoo kay ang Diyos sa tanang panahon, maayo gayod. Amen! Amen! Kay dili ta sama sa asawa ni Job nga, nag-ingon ni Job nga, usa maka Job, dili, usa maka tungluhan ang imong Ginoo. Pero usa gihimo ni Job, yun siya nga, mudawat lang ba dahil ka sa mga maayong butang, o sa dili na maayo, di na kamudawat? Muna kita mga igsoon, salamat sa Ginoo, maayong tangtanan. Midawat ta, bisan ni tuiga, wako kabalo kung sa inyong giagian, no? Nindawat mo, kay nasayod ka nga ang Ginoo mo, dalagyod ni mo mga igsoon, nga to sa pagtapos sa imong kinabuhi. Sa makausap, pakpakpakan na to ang Ginoo. Hala, pinakakusog nga pakpak para sa Dios. Hallelujah. Itim sa ang akong antipara palihog. Wala, listo din tigulang, maiksog din nga, kung kung sa mura magdi maklaro. Hallelujah. Manindog sa tangtanan, mga igsoon. Salamat. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord God. O Diyos, nga labing balaan, Ginoo ning kabuntagon, Lord. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan, Ginoo nga ni kami karon. O Diyos, salamat kay Ginoo nga imong gihatod nining adlaw, Lord, uban ang imuhang grasya o kaluoy. O Diyos, salamat kayo, O God, nga bisan pa ginom ning kabuntagon, nagaginhawa kami, Ginoo, tungod sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat, Lord, nga sa makausap pa, Ginoo, ani ami, Ginoo, O Diyos, ingon nga pagtapos ni ini mga tuig, Lord God, nagahimo kami pagpasidungog sa imong buhi nga ngalan, nakadayag kami, Lord, nakapasalamat mi sa imong buhi nga ngalan. O dagang salamat, Ginoo, nga ang tanan, Lord, ginugihan ay nimo, O Diyos, nining tuiga sa among makinabuhi. Salamat jud Ginoo sa tanan nimong kaayo Ginoo. Bisan pa Ginoo ani aning imo alagad Lord nga walay mahimo sa kaugalingon Ginoo. Nasayod ako Ginoo nga ikaw lamang o Dios ang makahimo o God. Nga bisan pa gani balang Espiritu Santo ako kang gipasalamatan sa imong kanunay nga dihog Lord sa akong kinabuhi ug sa among mga igdulongog nining kabuntagon. Salamat sa imong pagministeryo pinagi sa imong mga pulong Ginoo abliha among kasing-kasing. Abli ang among kinatibuk-an Ginoo ning kabuntagon aron masalud namo ang imong mga panalangin ning kabuntagon. Imo o Dios ang tanang himaya ug sa dihog sa imong mga pulong among gitugyan nga anak kanimo sa ngalan ni Ginoo Jesus. Hallelujah. Amen ug amen. Praise the Lord. Nining kabuntagon mga igsuon, matong gipaawit nako si Sister Charity sa nagaingon, in his hands there's only safety. Ang mensahe nga akong pagadadon karon ing kabuntagon nagaingon, my times are in your hands. Bisan gani ako ang kinabuhi, ang akong panahon, akong mga oras naa sa kamot sa Ginoo. Ikaw nga naglingkod karon, ang imong panahon o ang imong mga oras, mga igsuon, anaa ra gyud sa Ginoo. Nahibalo man ta mga igsuon nga kining adlawa mao ni katapusan nga Domingo. Maoni atong makita 4 days to go na lang mga igsuon. Ug mutungtong na ta sa 2021. Nagtuo ko mga igsuon na matag usa ka nato klase-klase gyud ang atong mga pagbati. Mao yon mo ana mga igsuon. Klase-klase ang atong mga pagbati karon. Dunay mga kabalaka, naay mga kagbuol, naay mga murag na stress nakas paghuna-huna, naay mga struggle sa kinabuhi, then naay mga kahadlok, naay mga bisan unsa ni atong gipangbati karon. No di man nato kalikayan nga mingon siguro ta nga di man ta kabati anak kay anak tas Ginoo na bitay uban murag hambugiro ra kaayo mingon ah watay kabalakan anak kay naa may Ginoo tinuod man na may igsoon ay Ginoo pero usahay mga igsoon ang atong kasing-kasing no ang atong huna-huna mga igsoon. Pero mao lagi na sumala pa sa giwali ni Pastor Albert kagay ni na kinalan i-overcome nimo. Overcome ang imong makahadlok, ang imong tanan nga mga naa sa imong sulod. Kinahanglan mas mulabaw ang imong pagtuo sa Ginoo, mas mulabaw ang imong pagsalig sa Dios kaysa imuhang gibati. Muyon mo ana mga igsuon?
kay abin yung mga igsoon, tinud-anay lang yun, wag yun takabalo sa 2021. Ang 2020, atong nahibalan mga igsoon, di ba? Pagsulod na to sa tuig, murag lami kayo atong feeling bitaw nga, ay, bagong tuig na po, no? Pagsulod na tumiaging tuig, 2020. Tsada kayo mga igsoon, pero sakalit lang. Kisabay magdahom mga igsoon nga, malockdown ka, no? Kisabay magdahom nga sa imuhang, kung nawala ang pagsimba, nawala. Sina, yung pugog, oh, first time sa tibo kalibutan na hitabo, nga nawala ang pagsimba. Nalimang ka ang imong pagbati, kwan jud kaayo ba sa sulod, dili jud maayo kay mura kag nakuratan sa nagapanghitabo. Nining tuig 2020 ang uban moingon nga walay nada ning tuiga. No, ang uban daghang kadaot ang nahimo, pero ang uban pumingon, daghang maayo ang nahimo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Alang sa mga Kristohanon, no? Daghang nahimo nga maayo kay napundok kag balay, makahibo ka pag fellowship sa imuhang pamilya, dili na kalaag, no? Imo ba na nakita mga igsoon? Daghang kaayuhan para sa Kristohanon, no? Kay nagtuo ta sa Ginoo, nagsalig ta sa Ginoo. Ug nay uban mga igsoon, dili na gyud masabtan. Magpasalamat gyud ta sa Ginoo mga igsoon nga natay Ginoo. Di ba? Pasalamati gyud ang Ginoo ana nga naay Ginoo sa imong kinabuhi. Na, kay ug walay Ginoo mga igsoon, ambot lang. Unang kita usa ka butang nga atong pasalamatan gyud ang Ginoo ni ana mga igsoon. Ang text nga akong gigamit karon diri sa Psalms 31:14-15, diri ko nagkuha mga igsoon og sa theme nato mga igsoon, no, diri ko nagkuha. Nagaingon diri sa Bisaya, no, English man ang diha, no. Nagingon diri sa Bisaya Salmo 31:14-15 nagingon. Apan misalig, matod pa ni David mga igsoon, apan misalig ako kanimo o Jehova. Miingon ako, ikaw maong akong Dios. Sa imong kamot, ana ang akong panahon. Luwason mo ako gikan sa kamot, sa akong mga kaaway, o gikan sa akong mga manlulutos. Dunay pulo nga nagaingon, sa imong kamot, ana ang akong panahon. My times are in your hands. Si David mga igsoon, daghang kayang giagian sa iyang kinabuhi. Kung kabatok lang, kaaway, no? Gubat, nag-agi si ana. Aning panahon na, kung magbasa ta sa maong chapter, makita nato nga si David dunay kasakitan o mga kagulanan sa iyang kinabuhi. O di nato ikalimod nga si David sa iyang kinabuhi, o sa gyud kataw nga kanang nagbarog gyud bitaw sa Ginoo, kay bisan gani sa mga failures niya mga igsoon, pero gihatagan pa man gyud siya chance sa Ginoo nga nahimo siyang duol, suod siya sa kasing-kasing sa Ginoo. Si David, ani mga panahon na daghang kahadlok nga naa niya, daghang mga struggles sa kinabuhi, daghang mga kabatok, no, daghang kaluyahon, daghang mga worries sa iyang kinabuhi, daghang mga struggles sa kinabuhi. Nining mga panahon na alang kang David. Pero kining pag-ingon niya mga igsoon nga, my times are in your hands, kini nagpasabot mga igsoon nga si David, nag-express lang yun siya sa iyang pagtuo nga ang tanan nga mga struggles, tanan nga mga circumstances, nakabalo siya nga under God's control ang tanan. No, tanan nga mga struggles siyang kinabuhi. Ang tanan na ilalom yun na sa pagkontrola sa Dios sa iyang kinabuhi. Maunang sa atong kinabuhi mga igsoon, kinibitong nagapanghitabo karon, kaning atong gipangbati karon, kining atong gibati nga dili masabtan usahay karon. Mingon ta mga igsoon nga ilalom na sa pagkontrol sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili man ta, wala man tay mahimo bisag unsaon nato, wala tay mahimo sa atong kaugalingon. Bisang pag-unsaon na ito, paghanay ang kinabuhi, sa unsaon na ito, pagpahiluna ang kinabuhi, dili yun ta, kay di yun kita mo'y nagdumalas atong kinabuhi, di ba, maigsoon? Well, di yun, wala yun. Unsa ba'y mahimo na ito? Si David, mga igsoon, nakabalo mangod siya, nga ang Dios makakontrolar, tungkol kay ang gugma sa Dios para sa iya ha, steadfast, no? Kanunay nagapadayon, o ang pagtagad sa Ginoo, ang pagigugma sa Ginoo, nahibalo siya,
nga dili gyud siya pasagdan sa Ginoo. O kita pod mga igsoon nahibaluta nga dili po ta pagabyaan sa Ginoo. Dili po ta niya pasagdan. Amen. Kay usa may gingon sa pulong sa Ginoo, siya nga nagsugod ug maayong butang sa imong kinabuhi, iyan ang dadon sa pagtapos niini mga igsoon. Matag usa ka nato, nagkinahanglan ng yutangan niining panahon na mga igsoon. Kini atong pagtuo ba, ato ning palihukon. Kinahanglan mo tubo ning atong pagpakaila sa Dios, kani atong pagsalig sa Ginoo, kinahanglan mo kanang mudako ni. Kay maura jud ni mga igsoon ang makatabang naturong panahon na. Kay lisod kayrong panahon na kun kanabitaw muraratag kanabitaw murarag way nahitabo nato, no? Lisod na na kayo. Kay panahon nga magakahitabo ang muhatlag buto sa imong kinabuhi, di ba murag mataranta ka, unsa naman ni? Waday ka kabalo sa tanan nga magaagian usahay sa atong kinabuhi. Munang gikinahanglan matag-usa ka nato. Buhi mo ta sa kani bitaw kani atong pagpakirelasyon sa Ginoo, mas madutdot pagyud og maayo. Mas mudako ang atong pagsalig sa Dios kay maura nay mutabang nato nining panahon na mga igsuon sa atong kinabuhi. Dunay diri sa Salmo 27:3 nagaingon diri si David 27:3 nagaingon ang pulong sa Dios, bisan ang usa ka dakong panon magapahamutang bato kanako, matud pa ni David ha, dili mahadlok ang akong kasing-kasing, bisan ang gubat patindugon bato kanako, bisan pa niini ako masaligon. Maunay pulong ni David. Bisan pa siya hasdangan pag mga gubat. Kita mga igsoon, sa may gubat na itong atubangon karon. Ang gubat pag yun na ito, kaya di pag yun makita, may mantong may mga kasundaluhan nga, at to sila sa bukid, mag-atubang ang mga kasundaluhan, huwag ka ng mga kontra kay makita. Pero kaniya itong gubat karon ambot lang, dili ni makita na ito. Di ita, mahibalog unsaon eh. Pero mga igsoon, sama kang David, ang iyang pagsalig sa Dios. Grabe jud ang iyang pagsalig sa Ginoo. Dunay tulo ka butang mga igsuon nga akong gibutang dinhi, no? Nagaingon diri, what makes you afraid? Unsa may kanang nakapahimo nimo nga nahadlo ka? Dunay tulo ka butang. Number one, mga igsuon, unsa kang mga butanga? Kita mo gawas na magyudan yung tuiga mga igsuon, no? Pero tungod kay wala ta masayod sa atong kaugmaon, wala ta may balo kung unsay tua sa unahan, siyempre, nagyo tay kanang kakabagamay, no? Kanang kababa. Labi na bitaw kaning gihisgutan karon nga, nanapoy bago nga, kanang restraint sa coronavirus karon, no? Murag, ambot o nga no na unsa, gisumpay-sumpay na sa mga unsa din ha, para lang yun nga, makuan bitaw ang tao nga murag, naay kahadlok ang tao ba? Ya karon mga igsoon, dili lang siguro na napagyulain nga mugawas ana para lang nga murag walay freedom ang mga tao. Nakana mga igsoon, maghunahuna ta ana. Gani maghunahuna bitaw ko usay kanang maminaw kag balita. Kaning sa Manila usahay mag-lockdown sila kay dila pasudon ang gikan dito sa dapit nga mauni niya. Di murag maghunahuna puta nga basin di sa tuwa ma-lockdown punta. Di na po takabalik og simba. Nausay murag mo na ito mga huna-huna ba? Nya kana mga igsoon, kanong muabot nga tuig, wala mangguta kabalo sa atong kinabuhi. Mao nang nakaingon jud ko nga Lord, ang among kinabuhi og among panahon naa ra gyud sa imong kamot. Wag gyud may kabalo Ginoo. Pero usa lang gyud Lord nga tipigil lang gyud in taon mi. Tabangi lang gyud taon mi kay dili man gyud may kabalo unsaon namo ni sa among kaugalingon. Munang usa sa mga butang mga igsuon nga makausahay makapakurat, no, usa ka butang usahay nga makaingon ta nga unsa man toy atong kadlukan, no. Number one, akong gibutang diri mga igsuon, darkness, no, kanang kangit-ngitan, kangit-ngit. Nakabalo man sa usay kangit-ngit mga igsuon, no? Kangit-ngit gani walay kahayag nga imong makita. Of course matag-usa nato kita mga igsuon, kun mulakaw tag kangit-ngitan, di gyud ta kabalo. Pwedeng mahulog ta, pwedeng madamag ta, pwede og malitag ta, kay usa man di man ta kakita.
No, ngit-ngit ang imuhang dapit nga imong gisudlan. Mura kag sama kag gasulod kag usa ka langob. Nga wa ka kabalog unsay naa sa unahan sa langob. Kining panahon na mga igsoon sa atong kinabuhi, musugod tag usa ka dapit nga wala gyud ta masayod kun unsay naa sa 2021. Wala gyud ta masayod mga igsoon. No? Adumdum ko sa una sa kalipay, ay salamat Lord bag-ong tuig na pod, salamat aning tuiga Ginoo. Salamat Lord nga kini tuiga usa ka tuig nga mabungahon, madaugon. Nagikuan pa bitaw na lockdown ta pagka March. Dapat tuig volcano nga nahitabo sa February man to no. Pagka March nag-lockdown ta. Di ba mga igsuon murag ang yawa nagkatawa kita murag ta og kanang nadatugan sa unsay na kuan nato. Murag dili ka ita makabarong. Usay sa kanang pagsulod sa kangitngitan sa kinabuhi. Kung wala kay Kristo sa imong kaugalingon, wala kay pagsalig sa imong Dios nga bisan tuod naa ka sa kangitngit, pero ang imong pagtuo mga igso nagpabilin na nga nagsidlak sa imong kinabuhi. Munay kahayag para sa imong dalan samtang nagsulod ka ni anang mao nga dapit. Kay ang kangitngitan usahay mo takop na nimo mga igsoon. Murag din nakakaginhawa. Nabitay ubang mga tao kanang nay matulog nga gusto sila og ngit-ngit kayo wagyo gamay kayong suga. Napoy uban matulog gusto pod sila kang hayag bukas ang hayag sa tibuok balay. No lain-lain. Pero kung maghisgot gani ka og kangit-ngit nga mayong ka nga adto ta nang dapita ug nahibalo gani ka nga huy unsa man dapita kahadlok ba ana? Di ba magkuba-kuba ng imong kasing-kasing? Murag doon na kay kahadlok nga unsa ka nang dapita din ha, na baka na kung unsa man namin mga mananap nga dagko kaayo, na ba'y mga taong mga dautan, unsa baron din ha. Murag mukuba ang imong kasing-kasing. Pero mga igsuon na ay saad sa Ginoo nga siya ang atong kahayag. Kung doon ay darkness mga igsuon, si Jesus mao ang imong kahayag. Sa John 8:12, ato ning basahon mga igsuon. Sa John 8:12, kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon, makita nato nga dunagi mga saad ang Dios sa matag kinabuhi alang sa iyang mga anak. John 8:12 nagaingon, ug kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako, dili gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunua magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Ang kahayag mga igsuon na ara. Usahay mo bati tag kangitngit sa atong kaugalingon, kangitngitan nagyud ni. Pero wala usay malimot ka nga ang kahayag na ara kinahanglan imong dagkutan imong kaugalingon nga musidla ka, muhayag ka nang dapita. Kay aron dili ka maglakaw sa kangitngit. Daghang mga butang sa atong kinabuhi usay makapangitngit nato. Kay labi na panahon sa problema mga igsuon, usahay dunay away sa panimalay, usay dunay mga di magkadisgusto, usahay. Dahil usay kaning problema sa mga panginahanglan, usay maunay kangit-ngit sa kinabuhi, sa Kristuhanon. Usahay mga relasyon nga dili maayo. Unsa pagyudya mga igsoon nga makita nimo sa imong sulod. Usahay munay mungit-ngit sa imuhang kinabuhi. Ug ang imong espirituhanon nga bahin, murag makita nimo nga murag naluya na ka. Labi na kalita maghuna-huna kang, unsa naman po'y may tabuan ni, humanaan ni, unsa naman po'y ni. Diba mga igsoon, marag musud ang kangit-ngit sa imong mga huna-huna. Pero pasalamat na mga igsoon nga, ang kahayag ni Ginoong Jesus, walay pagkapalong sa imong kinabuhi. Amen! Ug sa akong kinabuhi, walay pagkapalong. Salamat Ginoo, nga dili gyud mapalong imong kahayag. Ang ikaduha mga igsoon, danger. Kapiligruhan. Yes, dunay kapiligruhan. Sa imong paglakbay sa unahan, paggawas nimo nang dapita sa imong kinabuhi, dunay kapiligruhan. Unsa man nga mga kapiligruhan, unsa may mga danger, unsa kang klasiha sa mga kanang kanabitong mga peligro nga imuhang maabtan. Siguro makatagbo kag higante nga dagko kaayo. No, sama itong dito itong mga spies, no? Nga dito sila sa
yuta sa saad nga gisaad sa Ginoo nila dito. Imbis kay makita nila ang pinakapatsada, ang ilang nakita, ang higanti man naman noong dagko. Kay nga noong mga igsuon, sa ilahang, di man pareha sila tanan, ang duha, si Caleb ug si Josue, ang ilang nakita, ang milk o ang honey nga nag-agas. Nag-awas ditong dapita, sa ato pa dato ang dapit. Pero ang uban nga basig, murag walay pagtuo siguro, ang ilang nakita, ang dagko kay mga higanti, dagko kay mga tao dito. Di, nangahadlok. Kinsa may ni-survive na ito, naabot dito, di, katurang duha. Nakita mga igsuon na ay mga kapiligruhan, mga danger sa unahan siguro. Makita ni mo dito, siguro na ay mga kasinatian nga usahay mo rag lisod kay mga igsuon sa imong kinabuhi. Kay wala kita masayod. Mubalhin ta aning tuiga, wa man ta masayod. Siguro makahinagbutag. Unsay mahinagbuan nato nga di ta kabalo. Pero atong hinumduman mga igsuon nga ang Ginoo wa gyud na siya matulog nimo. Wala na siya matulog 24/7 ang mata nagkanunay nang gatan-aw kanato. Nagahimo na pagpanglantaw sa matag usa nato ka kinabuhi. Nahibalo siya sa imong gitikangan, nahibalo siya sa imong gidaganan, nahibalo siya unsay imong gibuhat dina. Nahibalo siya igsuon. Munang matag-usa na ito, mahimutang andam, prepare ta kanunay sa atong maagian, o kung sa may maagian na ito, sa paggawas na ito nining tuiga mga igsuon. Wala ta kabalo, o kung sa. Doon ay mga kahadlok siguro, mga unsa diha sa atong kinabuhi, mga kapiligruhan sa kinabuhi. Apan mao imong hinumduman mga igsuon, nga sa matag-usa ka na ito, makabaluta nga ang Diyos, ang saad sa Ginoo nga siya mao ang atong kaluwasan. Siya mao ang atong kaluwasan. Tan-aw nato sa Salmo mga igsuon 37. Ang Dios mao atong kaluwasan panahon sa mga kahadlok sa kinabuhi, panahon sa mga kapiligruhan. Psalm 37, 39, 40. Nagaingon ang pulong sa Dios. Apan ang kaluwasan sa mga matarong anaa kang Hiyova. Amen. Og siya mao ang ilang maligong dalampanan sa panahon sa kalisdanan. Og si Jehovah nagatabang kanila, og nagaluwas kanila, siya nagabawi kanila gikan sa mga dautan, og nagaluwas kanila kay sila midangop kaniya. Amen? No, mutabang ang Dios, wala lang taluwasa sa ato ang kalag, nga nakabatunta o kaluwasan, kundili bisan sa mga panahon sa kalisdanan mga igsuon, bisan unsa nga moabot nato, ang kaluwasan sa Dios available sa tanang panahon. Kanunay naa siya gasugahi mo pagluwas sa atong kinabuhi. Muna yung dili day kinahanglan nga mubati ta mura og kanang kalabitaw grabe ang atong pagkahadlok kay ngano mga igsuon, nakabaluta nga mutabang ang Ginoo nato. Makabaluta mga igsuon nga siya anaa. Andam siya nga muluwas sa matag-usa ka nato. Sa bisan unsa. Daghang kay tao usay mga panghunahuna aning mga panahon na karon mga igsuon. Apan aside ko mga igsuon nga ang Dios dili siya magkulang sa iyang mga anak. Dili ta niya makulangan panahon sa kasubanan, kagulanan o unsa may mabati nato ni anang tuig nga muabot mga igsuon. Hinumdumin ninyo nga ang Ginoo maoy kaluwasan sa matag-usa ka nato. Siya ang atong kaluwasan. Amen! Sulti ang imong kaugalingon nga ang Dios ang akong kaluwasan. Sulti siya. Ang Dios, ikaw o Dios ang akong kaluwasan. Amen! Thank you, Lord. Hallelujah. Ikatulo mga igsuon, maone, deficiency. No? Kakulangon. Sa atong paglakbay mga igsuon aning mga panahon na karon tinuod na daghang kaytag mga kakulangon sa kinabuhi di wala ma-equip kayo ang atong kinabuhi sa mga kanang gusto sa Ginoo ipabati nato nga kanang bitaw nasangkapan ka ba usahay murag nakulangan ta sa atong kaugalingon murag kulang mga igsuon usahay nay panahon nga maluya ta nay panahon nga muwad ang tagkusog, usahay mga igsuon, dili ta kasabot, o unsay sana sa itong mga huna-huna.
no dili ba sufisyente no nga parag naadyoy kulang nga unta ang Ginoo nagingon man nga ako ang magbalantay ug walay makulang sa ato pa walay makulang kanimo kay siya may maoy magbalantay pero mubati pagyud tag kulang sa atong kaugalingon tinud na daghang kulang nato mga igsuon nga anumang makulangan usahay mga igsuon tungod kay usay dili ta makaduol sa Ginoo diya sa mga pag-ampo, di ta makaduol sa Ginoo diya sa pagbasa sa mga pulong, di ta makaduol sa Ginoo diya sa mga pagdaig, sa mga pagsimba nga to kaniya. Usay makulangan ta ngano ang atong kinabuhi usahay nganong mahimo ning murag maluya kay wala na mapakaon sa insaktong pagpakaon diya sa espirituhanon nato nga mga kalag. Wala mapakaon og ayo. Mao nang kulang gyud mga igsuon. Apan unsa may atong buhaton aron malig-on ta? Kanunay tang magbaton mga igsuon pagbarog diya sa Ginoo uban ang iyang mga saad nga di ta makulangan niya nang iyang mga pulong kay maunay atong kinabuhi maunay atong kalanon sa atong mga kalag dili gyud makulangan ang usa ka tawo kay nahibalo mo mga igsuon nga nabitan na gihatag sa Ginoo nga sa Philippians 4:13 nagaingon I can do all things through Christ which strengthens me no. Kana nga verse mga igsuon nganong nabutang man sa pulong sa Dios no matud pa ni Paul no nga mahimo nako ang tanan diha kang Kristo nga nagapalig-on kanako nagtuo ko matag usa nato kita makahimo ta pagbarog kay nakabalo man ta pagbarog sa saad sa Ginoo nakabalo tag unsa nga atong standing sa Ginoo mo nang makahimo ta bisan sa kalisdanan makahimo ta pagbarog sa atong kaugalingon mga igsuon tungod ni Kristo nga niya ka na to. Himo na to na nga taming sa atong kinabuhi nga niining panahon na mga igsoon, kinahalan ligon ta mo atubang sa atong kaugmaon. Ligon ang atong kaugalingon, nga dili ta huyang kayo maghuyang-huyang ta mga igsoon. Agoy, unsaon na lang nato ni og maghuyang-huyang ta. Kanay itang mahuyangon nga tawo, di ba dalira kayo na siya mapalid, dalira kayo na siya matumba, kay walay kusog. Pero kusgan ka mga igsuon, bisan pag unsaon pa'y daghan pang mga buhapak sa imong kaugalingon, makabarog ka kay ngano, ligon ka diya sa atubangan sa Dios. Muna kinahanglan sa matag-usa ka na to, atong basahon ang pulong sa Ginoo, diri sa 1 Peter. Ato din basahon, 1 Pedro 5:10 nagingon ang pulong sa Dios. Ug tapos kamo makaantos sa makadiyot, ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya, diha kang Kristo mao gayud ang mangunay sa pag-ayo, pagligon ug pagbaskog kaninyo. Amen mga igsuon. Ang Dios mismo maoy magunay sa pagligon ug sa pagbaskog kaninyo. Muna itugyan nato sa Ginoo ang tanan. No, atong isalig sa Ginoo ang tanan kun unsay makabalaka, unsay makahadlok, unsay mga struggle sa kinabuhi kana mga pakigbisog, ato nang itugyan sa Ginoo kay siya ra diay ang muunay kanato sa pagbaskog, pagligon sa matag usa kanato. Dili diay ta mabalaka kay ngano naa siya mga igsuon nga muunay sa pagbaskog o pagligon kanato. Gisigundaan pa na diri mga igsuon sa pulong sa 1 Peter 3:14 lang gihapon nagaingon, ngani kung ugaling pantuson man kamo tungod sa inyong pagbuhat o matarong, bisan pa niini kamo magamalipayon, ayaw kamo kakuyaw sa ilang pagpanghadlok ni magkalisang. No, kung dunay mga kaaway, unsa man ang mga kaawayan na nga muabot sa imong kinabuhi, kanimang panahon karon sa COVID, mao ba na imong mga kaaway karon, kanimo abot nga vaccination nga magakahitabo, mao ba ning atong mga gikpanghakadlukan karon, mao ba ni atong mga kaaway karon, di ba mga igsuon? Kayo sahay, dili na kita kasabot sa atong gibati. Pero mga igsuon, makita nato nga ang pulong sa Dios nagpadayon, mga igsuon. Sa pagpakigsulti natong tanan nga ang Ginoo maugyud siya mga igsuon ang mutabang kanato. Amen mga igsuon, iyahan ang saad ang iyahan ang mga pulong alang kanatong tanan ning kabuntagon. Iyan ang saad kay matud pa mga igsuon ang Dios nagaingon diri to the faithful God will show himself.
faithful. Sa ato pa, alang sa mga matinud-anon. Matinud-anon ba tang tanan karon? Ha, matinud-anon ba tang nangalagad sa Ginoo? Ang Ginoo magpadayag kanimo mga igsoon. Ipakita niya ang iyang kaugalingon nganha kanimo. Kay ngano nakita kaniya nga matinud-anon. Atong basahon ang verse mga igsoon sa Psalms 101:6 nagaingon ang pulong sa Dios. Nagaingon ang pulong sa Dios. Ang akong mga mata nagatan-aw sa mga matinumanon sa yuta. Aron sila magapuyo uban kanako, siya nga magalakaw sa dalan sa pagkahingpit, siya magaalagad kanako. Di ba mga igsoon, ang iyang mga mata, tua nagtan-aw sa mga matinud-anon. Atong susiyon atong kaugalingon, ug usab ta sa mga tao nga matinud-anon sa atubangan sa Dios. Kay kung nakita sa Ginoo nga faithful ka, matinud-anon ka sa atubangan sa Ginoo, ang mata sa Ginoo na animo. Amen mga igsoon, sa ato pa walay kabalak-an, walay kahadlukan, kay ngano mga igsoon, ang mata sa Dios anaa sa imuhang pagkamatinud-anon. Iyang ipakita ang iyang pagkamatinud-anon para kanimo. Sa ato pa kana favor na sa Ginoo para nimo. No? Ang favor sa Ginoo naa sa mga matinud-anon. Sa ato pa dili ta pasagdan sa Dios. Kay ngano mga igsoon, ang iyang mga mata nagtan-aw dito. Muna giingon sa pulong sa Dios mga igsoon nga dili gyud ta niya iwahing sa atong mga pananaw. Kay ang mga mata sa Ginoo nagapadayon kini pagtan-aw sa iyahang mga katawhan. Muna gikinahanglan nato nga ang ato bitong pagsalig sa Ginoo mga igsoon, dili ni siya kana bitong magduha-duha. Kun dili ligon nga pagsalig mga igsoon, kay ngano kung moabot ang pagduha-duha, wala gyoy mahimo nimo, walay makuha nimo sa imong kaugalingon. Manita sa Psalms 56:3 mga igsoon nag-ingon si David, "When I am afraid, I will trust in you." Sa diha nga mahadlo ko, ako magsalig kanimo. Kung sa panahon nga moabot ang mga kangit-ngit, ang akong pagtuo magsidlak kagihapon. Muna sa atong kaugalingon pud mga igsoon, moabot ng panahon sa kangit-ngitan, salig ta sa Ginoo. No, sama kang David, panahon sa kalisdanan, salig sa Dios. Saligi ang Ginoo, mugawas ta ni dapita mga igsoon, saligi ang Dios sa imuhang kinabuhi. Ayaw siya kana bitawng isalikway, labi na gyud ani mga panahona sa atong kinabuhi karon. Kinahanglan ta magpatabang sa Ginoo. Kay wala tay mahimo kung magunsa ta ani. Mo nang gikinahanglan nga magpatabang ta sa Dios. Diri sa Psalms 56:11 mga igsoon, nag-ingon ang pulong sa Dios. Nagaingon diri sa iyang mga pulong, "Sa Dios gipahiluna ko ang akong pagsalig, dili ako mahadlok. Unsay mabuhat sa tao alang kanako?" Then diri sa verse 3 nagaingon, "Sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig diha kanimo." Ug sa 11 nagingon, "Unsay mabuhat sa tao alang kanako?" Matud pa ni David, dili ko mahadlok ug unsay mabuhat sa tao alang kanako. Karon mga igsoon, makita nato, pulong na sa Ginoo ha. Ang importante nga doon natay pagsalig. Kay nagingon ang pulong sa Ginoo, "When God is for us, who can be against us?" Kay siya nga kabatok bitaw nato mga igsoon, kanang kabatok nato, dili na sila musaksid. Dili na walay kalampusan nga mahitabo sa usa ka tawo nga makigbatok nato. Kay ngano mga igsoon, ang Dios dapig nato. Amen, kung dapig ang Dios nato, ang atong kabatok wala silay mahimo. Kita mga igsoon, ang atong mga kaaway siguro dili tawo karong panahuna. No, kanang mga kabatok nato nga naa nagpalibot nato. Unsa man ang mga kabatukan na dili na sila makapilde nato. Kay kita mga igsoon, ang Dios dapig sa atong kaugalingon. Murang gikinahanglan ang atong pagsalig sa Ginoo kanang kupot gyud mga igsoon. No, kana jung ligon nga pagsalig diha sa Dios. Kay wala tay mahimo aning panahon na karon. Murang siguro kining kanibitang makasakitan karon, siguro makahimo na sila pag paghatag nato og kana bitong
kanang mga pag-antos, ug dili ba kaha kamatayon, no? Pero mga igsoon, usa ka butang nga dili makuha sa atong mga kaaway, kining atong kalag nga gipakamatyan ni Ginoo Hesus. Wala gyoy makahimo pagkuha sa imong kalag diha sa atubangan sa Ginoo. Pwede siguro nga ang tanang makasakitan mo abot nato, pero kung maghisgot na ta sa kalag, ang atong future, ang atong eternal future, dili na makuha sa atong makaaway. Matthew 10:28 mga igsoon, ato ni basahon. Unsay gingon sa pulong sa Dios? Matthew 10:28. May na lang mga igsoon. Mga pahinumdom ni sa atong pagsulod aning tuiga sa atong kinabuhi, nga dili ta magkabalaka o dili ta magkakahadlok. Matthew 10:28 ang pulong sa Dios, ug ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mauhi nooy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug sa lawas didto sa inferno. Mao na itong kahadlukan mga igsuon, kun ang atong kalag na mo'y malaglag sa inferno. Pero kinsa may makahimo pagpakigbatok nato? Mayo pag mahilabtan ning atong lawas, no, kay kaning lawasa magpabilin ra man sa yuta. Di man nimo atus Ginoo, di man nimo atubang sa Ginoo. Pero ang peligro kon ang imong kalag walay kasiguruan diha sa Ginoo. Mo nang gikinahanglan alang sa matag usa mga igsuon nga niya karon. Siguro na ay pipila diri mga igsuon nga wala pagyud ka kasiguro sa imong kinabuhi diha sa Ginoo. Siguro nga kanang imong kalag dunay eternal nga kapahulayan. Kay bahala ning lawasa madugta ni. Bahala ning lawasa mo ato ni atong minteryo dito, ilubong ni. Pero ang imong kalag nga buhi hangtod sa kahangturan, mao nay mo suffer mga igsuon. Kun mo ato nag inferno perti nang makita nimo dito nga magantos ng kalag dito. Apan kun mo adto pug langit, dito pod mga igsuon magkalipay ka kauban sa Ginoo. Mo nang gikinahanglan sa matag usa naturong panahon na. Bahalag dunay mga panahon nga usay mga igsuon murag dunay kakubah sa imong sulod mga igsuon. Apan hinumdumi lang gyud nga ang Ginoo nakikauban nimo aning mga panahon na sa kinabuhi. Mo nay atong hinumduman nga ang Ginoo dili gyud mo biya nato. Sa Isaiah 41:10 nagaingon nga dili ka mahadlok ug dili ka magkabalaka kay ang Dios makikauban nimo. Mo nay saad sa Ginoo. Nga bisan unsa dili ka magkakahadlok ug dili ka kanabitang usahay murag lisod na kay sa imong kinabuhi. Ngano ayang saad mga igsuon nagapabilin kay ang Dios makigkauban nato. Siyang Dios nga atong gialagaran. Gitawag siya Emmanuel, God is with us. Karong pagsunod sa tuig mga igsuon, atong isigurado ang atong kinabuhi nga Lord, ang akong kinabuhi ako ning itago nga na kanimo. Kay nahibalo ko nga ikaw makigkauban nako. Hangtod nga mutapos ning kalibutan na. Hinumduman nato na nga sa tong kinabuhi, wala tay mahimo kung wala ang Dios mga igsuon. Kaya ang mga saad sa Ginoo mga igsuon, matinud-anon, ug ang iyang mga saad, nagaingon, yes and amen. Diyan na sa 2 Corinthians 1:20, ato ng pagabasahon din na, nga ang iyang mga saad, mauni, puros na oo ug tinuod. Amen ug amen ang iyang saad. Dili na siya mabura sa balaang kasulatan. Dili na siya mataktak sa balaang kasulatan. Kay ngano nabutang na di na nga ang tanang mga saad sa Ginoo. Oo, sa ato pa dili magbakak. Mao nang kunay panahon nga magduha-duha ka sa Dios, ayaw pagduha-duhay ang Ginoo. Ayaw siya duha-duhay kay siya matuod nga Dios siya. Dili gyud na siya magbakak sa iyang mga saad. Sa katapusan nga verse mga igsuon, nagaingon ang pulong sa Dios sa 2 Chronicles 16:9. Mauni ang mga saad sa Ginoo nga dili ta magakahadlok kay nagaingon kay ang mga mata ni Jehova nagadalagan ngadto nganhi sa tibuok yuta aron sa pagpakita sa iyang kaugalingon nga makusganon alang kanila nga may kasing-kasing nga hingpit. Alang kaniya, dinhi niini ikaw, naghimo o binuang busa, kutob karon ikaw may mga gubat. Pero ang but pasabot ani mga igsuon, no nga ang iyang mga mata, nagadalagan ngantungan he. Pagtanaw sa iyang mga matarong.
kita mga igsuon ani mga panahon na karon sa atong kinabuhi, mauna lang ni atong ihimo sa Ginoo nga Lord, imo maming gipaabot aning katapusan nga tuig sa nining tuiga, ug among mga pag-ampo Ginoo nga mutabok mi sa laing tuig Ginoo, ikaw magtabang ka namo. Magpatabang kita sa Ginoo mga igsuon. No, karong mga panahon na kung mahimo gani, kanang ang prayer time nimo imong ihatag sa Ginoo, kung mahimo dunay fasting nga mahitabo sa imong kinabuhi, kanang magpuasa, kanang kana bitawng kuan kay nakita bitaw nato mga igsuon nga matud pa dia sa pulong sa Ginoo nga kung dili gani madala sa mga pag-ampo, magpuasa. No, sa ato pa kung kinahanglan gyud magpuasa. Muna gingon sa pulong sa Dios. Muna sa atong kinabuhi karon mga igsoon, atong itugyan sa Ginoo ang tibuok tuig 2021. Wag uta masayod kung unsay tuwa dito. Wala ta may balo ni ata diri karon. Unya moabot ang panahon, lipay kay ta sa bag-ong tuig, wa ta kabaloog. Another unsa pay buhaton. Wala ko kabalo. Pero mga igsoon, ang atong kinabuhi ato ni itugyan sa Dios. Huwag tay mahimo kung wala ang Ginoo. Sama kang David, maingon ta nga Lord, ang akong panahon naa sa imong makamot. Wala tay mahimo sa atong kaugaling. Mao ni atong pamalandungan nga unsa may sunod ani. Sa sunod Domingo mga igsoon, bag-o na ng tuig. Munang atong i-avail ang panahon sa atong panimalay, magpasalamat kas Ginoo. Kaning pagtagbo nimo sa bag-ong tuig, pasalamatin yun ang Ginoo. Then itugyan ang inyong kinabuhi, tibok familia. Tugyan yun mo mga igsoon. Kaya diharag yun sa Ginoo mga igsoon ang kanabitawang tinuod nga kasiguruhan. Wala yun aning kalibutan na sumagod mga igsoon, imong makita. Karon imong na-realize nga wala yun mga igsoon, walang wala. Mahimo ang tao. Mapubre man ka, madato man ka, maunsa man ang imong kinabuhi, tanawa ra God. Pareho ra ang sitwasyon sa mga tao karon. Gawas lang atong tao nga naay Kristo sa kinabuhi. Ngunang mamalandong ta sa atong kaugalingon, ihatag nato ang atong kaugalingon aning mga panahon na. Kaya ang saad sa Ginoo mga igsoon, nagpadayon kini sa pagtabang nato. Wala gyud panahon nga ang Ginoo mulikay nimo, kay mingon siguro ka nga ako mapakyason ko sa Ginoo. Munay giingon nga bisan gani natay pagpakyas sa Ginoo, ang Ginoo di gyud na siya mopakyas. Muhimog yun na siya kung unsay gusto niya nga mahimo ngadto sa iyang mga anak. Naitugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Samtang manindog taning kabuntagon mga igsoon. Atong awiton katong awit ang chorus mga igsoon nga atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Wa matakabalo sa pagsulod sa bagong tuig na abay mga darkness moabot, mga danger moabot sa atong kinabuhi. Wala gyud ta masayod. Pero nga Lord, ni aning akong kinabuhi Ginoo, akong itugyan kanimo, akong ihatag kanimo o Dios. Agi og pagtapos ni ining panahuna igsuon, ni ining maong atuig. Atong itugyan ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang mag-aawitan ining awit, atong ibayaw atong makamot mga igsuon.